Prospikas gabahin, gamay lang kayo kay si Diskaya naabot na Sugbo. Anhi ang hearing mahigala ni Sara Diskaya. Unya niyang ba na si Curly wa pa day. Si Diskaya ra mo inaa. Agoy nagkabuwag na ni. Anhi na mamasko sa prisuhan, mamasko si Sara Diskaya. Welcome sa Cebu. Makanta gyud ang kantas Binilanggo. Unya, pwede Tagalog version pero naman sa Cebu, di Cebuano version gyud. Ato i-check sa ang report ni kasamang RV Veloso, dili pa ta mabalik kining kang kaso mahigala ni Cabral. Niabot dinhi nga nawin ang utanan nako, nganong di aman sa Cebu ang hearing? Kini nga kaso dili ni sa Cebu. Unya kung criminal case mangod, sakto ning pangutanahan ay punto. Criminal case mangod ang doctrine of territoriality. Asa ang dunay jurisdiction. Og didto mahigala sa Manila mahitabo adtos Manila ang hearing. Og tuwa sa Mindanao mahitabo adtos Mindanao ang hearing. Ngano nabutang man Cebu? Ang tubag ang Supreme Court pwede siyang makabalhin labi na kung dunay miscarriage of justice anang usa ka lugar. Example, katong ang Patuan Massacre, rumdo mo? Ang Patuan Massacre hasta mga media mahigala na apil. Unya pagkamatay adto ila aron mawagtang mahigala nga di mahibaw-an dito ibako gikubkub bako dito gipanlubong hasta mga Toyota Vios lubong dito. Sus nahibaw-an man. Nakaso gitong ang Patuan. So ang Patuan Massacre to. Kung ang kaso tuwa dito sa Maguindanao, medyo delikado ang mga witnesses, delikado ang consumis order Supreme Court tungod sa miscarriage of justice anang lugar o gana ang hearing, i-transfer ang hearing sa Manila. So mo ni tabu karon kay dunay nangutana nga nano ipasabot attorney. So kaning nag-chat-chat nato dinhi, ang tubag ana ang Supreme Court mahimong makamando nga ibalhin ang trial. Kung doon na mahigalay enough grounds nga kinahanglan sang ibalhin. Ang ako example ang Patuan Massacre nahitabo sa Maguindanao apan ang hearing didto sa Manila. Mo ni ang nahitabo sus Diskaya, ari sa Lapu-Lapu ang hearing. Mando na Supreme Court. Sinabot gahapon. Asa man to mga kwanto mga videos ng pag-abot dong. Mani, ha? Mo na si Diskaya, ha? So, kinini ang, kinini ako ipakita sa video ha, mo na siya. Kining babayhana. Nagtabon-tabon ra ba? Mo ni gisakay mga kaigilaan sa kwan. Mo pa ni sa airport. So, Inday RV Veloso mo inag-cover kagahapon. Atong i-check ang report. Okay ra ka Inday RV dahil lang ka sa kwan. Okay, day, unsa ning hitabo kagahapon day? Unsa may chronology of events kagahapon? Unsa man day pag ingon man tong kanang mo ang flight alas 4 nya gabi ina day kayo kasama RV unsa man sultihi ekonomi unsa hitabo DYHP RMN Report. Yes, kasamang Attorney Rofil Luwan sa PR 1859. Sakay si Cesara Diskaya ang kontrobersyal nga kontraktor kasama Attorney Rofil. Paingon din sa Sugbo gikan na ang iyang flight sa Ninoy Aquino International Airport 4:20 kasamang Attorney Rofil. So mo na ni pag-abot sa airport. Niabot siya din sa dakbayan sa Sugbo, particular sa Mactan Cebu International Airport kasama Attorney Rofil 6:13 sa hapon. Okay, asa gamay lang day ha. Si... Gamay lang day. Mo na ni pag-abot na ba ni audio ni? Yes, na. Bebe, ato paminahon ko no dong, be, gamay lang. Daganay na biya na Daganay. anak kasama Attorney Rofil, pero si ato ay play. Play ko na dong, be. Mo na ni pag-abot sa airport, no? Okay. Mo na ni. Ito mo sa Inday RV kagahapon. Utos kaayo kini mga kasama, iubanan kini sa NBI 7. Mo na ni. NBI diri mo nagkuan. Ania si Uy, putos man kayo ni. Mura man og babae sa Muslim nga puston og mayo. utos gyud kaayo kasama Attorney Rofil. Miss Patrol, Miss. Okay, ito na. Dinagana ni mga media. Sikatan Diskaya, oh. Mo na ni, oh. Putos kayo, putos. Dito na sa airport, mga kaigalan. Okay. Muna na yung sasakyanan, sa auto, o sa jeep. Yes, kasama Attorney Rofil. Human nang nakagawa sa airport kasama Attorney Rofil. Dito dayon sa detention vehicle sa NBI 7 gidala si Diskaya kasama Attorney Rofil. So si Attorney Tinuod, no, Renan imuhang, Oliva, pag-describe Attorney Renan Oliva mo nisugat dito. Yes, kasama Attorney Rofil. Si Okay. Attorney Renan Oliva ang nisugat ngadto kauban usab sa sakop sa NBI kasama Attorney Rofil. So, gawas kaniya Usa exactly nga doon na sa time ibang dai? lawyer. Usa exact time na nabot?
6:13 kasama Attorney itugpag yun ang eroplano nga gisakyan ni Diskaya. Mm. Unya nakagawas si Diskaya sa airport kasama Attorney 6:29 kay siya'y labing uwahing pasahero nga gipagawas o Oo. gipakanaog sa eroplano kasama Attorney Mm. So ang mao to ang imuhang gi-describe ka ganiha kasama Attorney nga putos gyud kasama Attorney bisan gani kami kung wala lang na siya kanang tapad ka NBI kasama Attorney Mm. magduda gyud ka nga more daw Muslim sad gyud siya nga Babay. sama sa mga travelers nga ni kuan lang kanang normal lang kasama Attorney Oo. sabay na Oo. siya sa mga pasahero rasad kasama Attorney economy man na ang iyahang plane nga gisakyan kasama Attorney so dan nga ang piloto sad kasama Attorney dili sad motugot nga dinaghan sila kay gawa si Diskaya kasama Attorney na pa manay 8 ka mga official sab sa DPWH 11 sa Davao Region nga maoy kauban sad ni Diskaya sa kasong graft and Pero una malversation ni abot kasama ang Attorney katong sa Davao, una nang abot. Yes, kasama Attorney dunay alas 3 kasama Attorney dunay flight sa alas 3. Duha ka buok ang niabot. Sila gyud ang pinakauna kasama Attorney Unya dayon gisundan na ni Diskaya taas kayo ang oras kasama Attorney kay 3 p.m. unya 6 p.m. na niabot. Mm. So after ana kasama Attorney atong gi-convoy na si Diskaya ngadto na paingon sa RTC Branch 27 sa Lapu-Lapu City Hall of Justice kasama Attorney Mm. Unya So gipaabot sa dayon, korte siya kay ang mga korte mo alas sarado 8. naman. Ay sa. Ang korte mo sarado naman alas 5. So gipaabot sa korte. Sa Yes, Lapu-Lapu. kasama Attorney Rofil, gihangyo sa NBI 7 ang korte, ang Nga naman ating, mo, sa garat judge man to, kasama no? Attorney Rofil. Palayo ko sa garat imong tingog day. Palayo ko no kog ayo sa atong kwan be. I-check ko no. So gikan sa airport ni gawas dito mahigala sa airport sakay sa detention vehicle sa NBI kay NBI may naghandle ani mga higala nga maong kaso. Pag abot kagahapon unya dayon travel abot sa korte mahigala alas 6 na kapin, alas 6:29 naman nakagawa sa airport. So mga alas 7 na siguro to abot sa husgado, no? So gipaabot siya sa korte, ha? Kini ni ang gisultian ng korte siguro maabot sa Diskaya padong na diha. Niga mahigala in Diskaya. Okay, sige proceed kasama RV. Yes, kasama Attorney Rofil. So mga alas 8 ngadto na sa alas 9 kasama paabot Ay pa sabi, gyud ta. tor, balik ko na something is wrong gyud sa atong kwan be. Kabantay mo murag purot-purot gyud siya. Ngano inana man. Palihog ko kanang tinaw nga signal lang. Palihog ko no. Sige, gamay lang kayo mga sukitig paminaw ha. Kaya mo na mahigala pag-abot ni Diskaya si kasamang RV Veloso may nag-cover kagahapon dito sa airport niya pag humaan dito gi-convoy mga kagalaan dito sa may detention vehicle sa NBI pag humaan gidala sa korte sa RTC Branch 27 mga kagalaan sa Regional Trial Court Branch 27 sa Lapu-Lapu City. Ug unya didto na gi-kuan na kay kuan naman ang NBI sa Cebu in the LB igot na ni sugat sa kuan sa airport or sila may nikuha sa Manila ang NBI sa Cebu. Ang series ana kasama Attorney Rofil, aduna gyoy ni turnover pod gikan sa Manila, gihatod gyud dinhi sa Cebu, unya ang Cebu nga NBI maoy ni dawat. Nilawom na po ng tingog, Ral. Palihog ko no ko, Ral. Murag mo feedback, murag mo laom, murag kuan. Tanawa ko no. Sige daw. Palihog ko no, technical, ikuan ko no, para makuha na to. Kaya murag mo sakit mas dunggan, God. Nyasa mo, purot-purot. Okay. Kada kasama Sige, Attorney okay. Rofil. Go ahead, ay. Okay, go ahead. Okay. So kada kasama Attorney Rofil na dunay sakop sa Okay ba? Murag niya hinay man, murag kuan? Itimpla ko no, og maayo diha ni store. Og kuan. Sige, go ahead, ay. So naay taga NBI Manila kasama Attorney Rofil nga nihatud ana ni Diskaya paingon dinhi unya gidawat na kasama Attorney Rofil sa NBI 7 pinanguluhan usab ni Attorney Renan Oliva unya dayon nasakay sa detention vehicle sa NBI 7 unya dayon ang NBI 7 na mooy ni hatud ngadto sa RTC Branch 27 kasama Attorney Rofil sa Lapu-Lapu City Hall of Justice. So pag-abot nato dito kasama So kinsa may presiding judge nga diha? kasama Attorney Rofil ang presiding judge ato ning susihon tampahan na aman to'y pangalan diri sa
Ato lang balikan kasama Attorney Phil kay Okay. taas- So taas pag-abot nga dito lista. sa kuan, gi-process na dito kasamang RB sa RTC. Unya dayon asa man sa gi from Regional Trial Court sa Lapu-Lapu, asa man sa giditin ron. Kasamtangan kasama Attorney Phil, ana siya sa Lapu-Lapu City Jail kasama Attorney Phil. Under na siya sa custody sa BJMP kasama Attorney Phil. So, naabot ta didto kay dugay man kay kasama Attorney Phil kay gipaabot man gyud nga makompleto silang 8. Unya after dito sa RTC branch 27 kasama Attorney Phil pag hatag na dito sa warrant, gibalhin sila dito sa Lapu-Lapu City Hospital, din sila gipaubos sa medical examination. So taas-taas nga proseso gidi ay. Taas-taas nga proseso kasama Attorney Phil unya nalangay pud ang proseso kasama Attorney Phil kay sagad nila labi na si Diskaya gipaubos sa kanang sugar test kasama Attorney Phil Ngano ni taas ang sugar? na sa nasayran kasama Attorney Phil taas gid kuno ni siya og blood sugar kasama Attorney Or baka Phil. may taas ang sugar kay padung na sa Lapu-Lapu City Jail. Wala kasama Attorney Phil. Basig mapareha ni ato ni kuan Engineer Lloyd Adlawan nga ni saka ang sugar. Ayaw tag masulbad na to ilang problema ha. Kay ato man tong gihusay dire. Mo to nga nagkakuan. Pero ang mga tao mo tong complainant ato na ning mahisgutan gamay. Suko kay mahigalang adlawan. Kalit og saka yung sugar na RB. Ato lagi katawa lang ha. Pero kinis Diskaya misaka po yung sugar. Kay kuan man ni lalim ning iya dayno nga ana dara ba ni perteka dunya na bagi kayo nya karon adto sa tuog sa Lapu-Lapu City Jail. Proceed ka sa mga RB. Wa na pud mo tingog di store. Palayo ko no ko be og kuan ko no sa atong mic diha. Ano man? Yes. Oh kana Yes, kana. kasama Attorney Phil. So, Dili mo ba insakto gyud ka kasama Attorney Phil no nga daw dunya gyud siya kasama Attorney Phil gani kagahapon naay picture kasama Attorney Phil kay lagi suko ni siya sa mga sakop sa media kasama Attorney Phil tungod sa grabing exposure sa ihagikan sa iyang kinabuhi kinaog tingkay ba gyud kasama Attorney Oh, no, Phil tingkay man gyud. ang iyang lifestyle, ang iyang mga kayamanan kasama Attorney Phil dito nato nakitaan nga daghan man din ni siya luxury cars kasama Attorney Limang Phil. kag 40 ka bukod ang katong napalit lang luxury car kasama RB labi tong mahal kayong Rolls Royce nga tungod lang sa payo. Attorney Phil no nga tungod lang gyud sa payong mo kuno no nga iyahang gipalit kasama Attorney Phil. Nya, Limang ka ana. kung ator batan-awon murag mas lig-on pa man tingan yang payong nato diri sa DYHP ato ipangatag. Kay barato rin ni ato unya naay paghigugma gid sa tong paghatag ngadto sa mga kana gina listeners importante. kasama Attorney Phil. Bisag balatuhon ang usa ka butang nga RB niya dunay pataban diha nga dunay gugma ba, no? Kana bang tinuod. paghatag ana makadawat ka og usa ka butang bitaw nga payong ni DWHP pero nay gugma ani, ha? Bantay ka day. Kana. Mo na importante diha. Ito kasama Attorney Phil. Tagaan kag Rolls Royce niya, tagaan kag Rolls Royce dako ning katidara, dako ning mahal kay ni pero mapriso kay ni. Apoy kapalit ka sa mga Attorney Oh, Phil. nay kapalit. Lisod kayo. Mas rehas pud kay ikahuman ka sa mga Attorney Phil. Oh, gamay lang kayo ha, asa gamay kasama RB. Asa man tong nagpa-picture nas Diskaya dong names. Katong gipicturean siya ba? Tanawa ko no kadali names play kuan ko no to names kay pagdakop ani niya nagmugshot siya names. Asa man to names? Naara diha names? Kuno, Sige ko no dong names. Be. Ara man to. Kana ni ang naa diha dong. Kuan ko no dong. Gamay lang ha. Kay kuan naman kada na amo ni part man sa proseso makigalan katulad dito sa NBI kasamang Nimuel. Gisulutan sa gilo no dito mga higala sa kuan gikuhaan sa mugshots ba dong nara to dong. Na unsa man ko no be ipakita ko no kadali. Nara to day RB, nara to diha. Sige. naatanda kasama Attorney Bebe, Phil. asa man to? Ni, kasamang Gerald kasama Attorney Phil. Tanawa ko no Ralbe. Kay medyo kwanto kana na ang muratog na asa kana na ang kuan ba? Nagpa-adto sa kinini ang studio. At lagi katawa mga kailan di ka magdahom no nga ang tao ba. Inani mahigala iyang naabot. Limang kang Diskaya mahigala pagkadatua. Building katugo atong engineer nga ato na interview diri katubi tong ka-partner ni Diskaya. Kani bebe. Naman sa audio dong. Ikuan ko no mao ni ang pag mag-shots niya be. Kana be. Ala. Pinako smile. Picture.
Picture. Basta mo na celebrity. Sa kanan yung ulo lang po. Sige po. Kana. Wow. Picture, smile. Pinanaw. Sa kabila. Takilid gamay. Takilid sa to. Yagi talaga to katawa ni Megala. Stilan. Paitas kahimtang. Yellow na iyang color. Sama na yung kaso. Tama. Stilan. Manduan na lang mga higala sa photographer. Kuha na. Hangad gamay, ma'am. Ana, Tingin po sa camera, ma'am. tingin sa camera. Smile. Photoshoot ni, photoshoot. Mao na yung mahigala. Kana, lingi sa tuo. Nya lingi po sa wa, ana. Lingi po sa wala gamay, ana. Ato lang agi katawa mahigala kasi tinuuray lang bitaw kaagi bisa bitato anay pero liable tong ako kanadto. Dito pa kos bumuradyo sa una nagkaso na ko mahigala sa atong pangpangomentaryo por bida pero libel tong kasuha. Astas kasama Arnold Bustamante nakaagi sa dali. Ato lang ni katawa gamay ba? Pinatubang ana, gunit ka na sa mugshot ba? Unya takilid gamay sir, takilid sa gagamay. Padung to sa tuo, mata kana na ang lingi sa tuo, lingi sa wa. Mao ni tabo niya may galaw diskaya. Pero pagabot nila sa Cebu, nagputos man sa maayo, ngap ka naman kuan man kayo. Tal man ka na milyonaryo, bilyonaryo ka makagalaan pila ka billions ko na sus Ginoo ko. 40 ka sakyanan, Rolls-Royce, Bentley, pati naghana na pa sa mga artista kon pagkagrabiha. Inana ka dato ha pero karon gimanduan lang sa photographer nga lingi gamay ma'am. Kini ni ang hagad gamay kay picturean ka, no. Artista ban pa imo kana. Be kon kuno gamay daw be pa asa mang audio dong. Be kay photoshoot man siya. Kana. Sige kana. Guniti na ma'am. Camera, ma'am. Taas po konti ng chin. Taas ang kuan hangad gamay na. Tingin po sa camera, ma'am. Tanaw sa kamera na. Nawagtang manong. Wait lang po. Pabot lang gamay ha. Lingon po sa kanan yung ulo lang po. Lingi sa wall tuo ma'am ang ulo. Okay. Mag-shots eh. Sa kabila po. Ito, lingi po speakers. Kana. Lingi sa tuo, lingi sa wa kay picturean. Kana. May pagkakuha. Sus paitag himtangan. Okay na po. Ato na lagi kakatawa. So, hindi LB, human dito sa Regional Trial Court. Mga unsang orasan man human dito sa Regional Trial Court niya. Unsang orasan naman nahatod yun sa Lapu-Lapu City Jail day. Nahuman mi dito kasama Atty. Phil, nakagawas gyud si Diskaya sa RTC branch 27 kasama Atty. Phil unto palas 12 gyud kasama Atty. Phil. Uy, ang to plus 12, grabihan no? Tinod na kasama Atty. Phil unya dayon gisakay na pud sila balik sa detention vehicle kasama Atty. Phil paingon na ngadto sa Karahay. Sa kaning hospital kasama Atty. Phil. Unya, Dayon didto nagpaabot ta hangtod 1:56 kasama Atty. Phil. Dayon pagka humanan na kasama Atty. Phil kay nalangay lagi ta adtong pag-shoot up lagi sa sugar o kanang mga blood pressure nila kasama Atty. Phil. Diretso na dayon sa BJMP facility sa Lapu-Lapu City ang detention facility kasama ang Atty. Phil. so pila tanan sila kabok kadito gihatod sa Lapu-Lapu City Jail kagahapon kagabi or kaganing kadlawon. Siyam kasama Atty. Phil kauban Siyam. na si Diskaya. Si Diskaya ray babae or dunay laing babae dito nga apil? Napaylaing babay kasama Atty. Phil pero sa ato ang pagka pangayuan na sa listahan sa NBI 7 wala pa nila gi-disclose ang uban senior citizen anak kasama Atty. Kadto mga engineers potong ubanday kay mga taga DPWH man to. Yes, kasama Atty. Phil doon yung mga officials ni adto kasama Atty. Phil nga kanang appeal sa maong kanang grupo kasama Atty. Phil. Paita dai no kato mga engineers DPWH nga na-appeal dito, limang kana nga kana sikat-sikat ba tapos ka nga kagraduate kag kwan engineering unya human pasar kag board exam engineer na ka nindot kag title unya human adto ka matugpaan sa Lapu-Lapu City Jail. Agi tala ni kato katawa. So unsa man pag-abot dito sige dawat lang po dito sa taga BJMP.
Diretso nga gidawat dito sa BJMP kasama Attorney Rofil gani naka-convoy pa sad ang iyahang duha ka mga anak kasama Attorney Rofil. Katulad na ay autism apil sa naay autism man ang iyahang mga anak kasama Attorney Rofil. Dito miapas man sa RTC branch 27 kasama Attorney Rofil. Nagdadam tug dagko kay mga maleta kasama Attorney Rofil. Unya nagdadaog mga grocery items ana mga Ilang gikomprahan na ilang mama siguro para na ay gikomprahan nila kasama Attorney Rofil. Matod ni kasama Marisa din himo ra ba ga-outing kuno kasama outing. Picnic sud. Pero mo na kasama Attorney Rofil no, gitugot man nila ang visitation sa iyahang duha ka mga anak o kadtong iyahang usak ay suon to niya kasama Attorney Rofil ang katong babay nga sud sad kauban kasama Attorney Rofil unya do na sad siya duha ka book lawyers puros babay iyahang lawyers kasama Puros babay. Rofil. Gikas Manila to mga Tagalog. Mga Tagalog sad kasama Attorney Rofil pero bisag usaon gyud kasama Attorney Rofil di gyud mo tingog pero naagi siya picture kasama Attorney Rofil nga kada bang nagkuan siya nagpakita siya sa iyang middle finger kasama Attorney Rofil. Uy. Tungod gyud to sa iyang kalagot tingali. So kasama gabi Attorney mo Rofil. gyapon yung gihimo day. Mo gyud gihapon iyang gihimo kasama Attorney Rofil nga Kuyawa. kanang matod sa NBI no kay ang NBI man gyud nakada didto matod pa kasama Attorney Rofil nga dunay daghang mga hangyo kasama Attorney Rofil mura bag kanang sana kanang nagtuo tingali siya matod pa sa explanation sa nagtuo tingali siya og napa siya sa ilahan no pero naa na siya diri Sugbo lahi biya ni ang treatment diri kay wa man tay di man ta bias diri kasama Attorney Rofil no kay kung akusado gyud kasama Attorney Rofil. Gyud. So mo na no gipasabot sad ni Attorney Unya unsa man pag-abot sa Lapu-Lapu City Jail gida unsa man nabutang sa master's bedroom dito. Kana kasama Attorney Rofil kay wala naman ta pasudla didto kasama Attorney Rofil no kay kadlawon naman sad ta na human didto alas 2 kapin na. Unya nangatuog na pati nga yung mga piniriso niya na kinahanglan pa ba na natong hangyoon dito sa ilahang pinaka-head yun gumusod ta didto pero naay time kuno kasama Attorney Rofil nga pwede mo bisita didto mo susi kung unsay kahimtang dito ni Diskaya kung unsa sad yun ang ihang facility pero ang gipahibaw sa ato kasama Attorney Rofil separate na sila sa men so ang female kauban niya tong female pod nga ihang mga kauban nga niabot dinhi sa Sugbo kagahapon unya lahi pod tong mga male. So di nilalim sa kabahin basige anad gud ni og kanang memory foam ang katulganan unya dayon aircon ang kwarto centralized pang aircon nindot kayo ang harianon kayo nya karon duda ko og katutuang sa siguro hatag ani kato siguro double deck siguro ka sa mga RV. Na kasama Attorney Rofil no kay dili ba gyud ta ka-expect ana og maayo nga sitwasyon diha sulod sa mga facilities nato ilabi na nga daghan pud og mga piniriso kasama Attorney Rofil no unya kanan ba mga ubang piniriso kasama Attorney Rofil di pa gyud mo ila og dato baka diha Wala na ila dito. wa na patas sa mata diri bisag unsa pa kagadato sa gawas igsod nimo kay akusado kag nasod ka diri mo na patas sa tangtanan kung unsa imong gikaon mo sa imong kaonon kung unsa imong gikatulgan mo sa iyang katulgan. Ang paitan na igsuda na dito mabag-uhan siya kay dito siyang kwarto in the RV master's bedroom dako kayod iyang kuan dito naa sa kaliguanan nga kuan dito nindot kayo no na swimming pool ang balay grabe kompleto kay 40 gud kabok sakinan nga mga high end inana kangilngi gud unya humot kay kwarto pag-abot ni sa Pulapon ni mahong anso. Kasama Attorney Rofil niya gawas ka sa dana kasama Attorney Rofil dili lang gyud ngayon ana ang sitwasyon do na pa gyud higayon nga ang mga inmates mao gyud mang limpyo mao gyud hinlo mao gyud no isip ang ilahang contribution sa kanang service nila dinha sa bilangguan kasama Attorney Rofil so taas-taas ang panahon kasama Attorney Rofil kay diha gyud siya magpasko diha pa gyud siya magbag-ong tuig diha na gyud siya diha na gyud siya kasama Attorney Rofil unya possible nga sa January 5 mo resume na ang korte unya base posible nga makasugod na sad silang arraignment kasama Attorney Rofil. Unya og do naman gani siya mga hearing ngadto sa laing mga lugar kasama Attorney Rofil paagi lang na siya sa video call or video chat kasama Attorney Rofil aron nga maka tambong gihapon siya kasama Attorney Rofil. Ang gibantayan lang pod ang iyang health concerns kasama Attorney Rofil kay basig kuno oroy og kana mo shoot up na sa dang sugar kasama Attorney Rofil pero wa naman tingali diet man tingali ni siya ngadto sa kuansod sa prisuhan kasama Attorney Rofil so kay patas man ang tanan kung sige kaon sa usa mo ikanon sa tanan kasama Attorney Rofil so hopefully no kanang makapadayon ang arraignment ani kasama Attorney Rofil sa next year mo sad na ang ato ang
at nga napod ka sa Matter Refill nga hinaot nga dili lang sad kaning mga tawhana kasama Matter Refill kay napamay daghan. Napadaghan. Oh, napamay mga taga Cebu. Mayo tatog na yung taga Cebu po lagi nga maapil. Taga Cebu kasama Matter Refill. Unya mo na no nga kanang gawas nun lang sa sila karong Pasko og bag-ong tuig pero ang hinaot ta no nga kanang mahatagan gyud sila sa igo nga consequence nga ginahanglan nga ipahamtang adto kanila kasama Attorney Refill. Oh. So far mo na ato ang nakuha didto kasama Attorney Refill ganihang kadlawon. Diretso na sad ta diri sa ato ang unang radyo unang balita kasama mga Attorney Refill aron paghatag sad sa diretso sad nga paghatag og sibya og information ngadto sa ato ang public kasama Attorney Refill. Kasama mo sa NBI 7 Radyoman RV Veloso DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Okay, salamat kasamang RV Veloso sa imong report.